Usa ka pedestriana naligsan og auto pasado alas 3 kaganag-kadlawon. Ang driver giingong hubog samtang nagmaniho. Dugang detalye ni ang report ni Chona Carion. Sa CCTV footage sa Mandawi City Command Center makita ang usa ka pedestrian nga nailhan nga si Ingracio Limbarok, 49 anyos, taga Barangay Subang Dako nga milabang sa kalsada. Apan adunay naghaguros nga auto nga misubay sa MC Briones Street sa Barangay Subang Dako, Mandawi City. Milahos kini og midasmag sa biktima nga misangpot sa iyang pagkalagpot. Makita sa CCTV nga hawan kaayo ang dan ug way mga sakyanan. Apan bisan pa man niini midiretso ang auto nga gimaneho ni Stephen Louis Gis, 31 anyos, taga Barangay Ibabaw, Istansya og kawani sa usa ka bangko. Nalamba usab ang usa ka motorsiklo nga nagsunod sa auto human mikalit og brake aron makalikay sa panagbangga. Dako kay karsada ang iyang pagtabok dagan siya kalito sa kay guaton sakyanan nga dako man ta kay sakyanan ang karsada. Nasa siya sa tunga sa lane straddling siya pagkadagan motong naigo na noon ang biktima nga nagbarog sa karsada. Giingong anaa sa tandugon nga kahimtang ang biktima samtang nagtingkagol na ang driver sa auto sa Mandawi City Custodial Cell. Pasakaan siya og kasong reckless imprudence resulting in damage to property and serious physical injury. Gawas nga gilikor test si Jis, gipaubos usab siya sa drug test kaganihang buntag. Nagdumili siya pagluwat og pamahayag. Chona Carion, Balitang Bisda.